Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Unsa inyong gipanagsultihan ni Mama? Aw, nahibaw day kang miso din himo inahan? Oh. O gusto kong maibaw kung unsa inyong gipanagsultihan. Unsa pa? Ganahan siyang mapakasal na kunuta. Unya, hatagan ako siyang apo. Ay, mga butang ay posibleng mahitabo. Kinahanglang mangandam ka Sa unsa? sa atong kasal sa huwis. Unsa? Kinahanglang magpakasal ka nako, Lily, sa labing daling panahon. Unsa? Ay, iyapag na. Kana, yun. Saan nagpapakasal taon ni mo, uy? Nga ko mas dalya. Dili ko si Lily. Ibutang tayo na si muna una, uy. Di na importante kung ikaw si Dalia o ikaw si Lily. Ang importante karon nga makasal ta. O Unsa? Hatagan na to siya apo. Ha? Hoy, mister. Kana ang dili gyud mahitabo. Ha? Magpaanak ko nimo tungod lang sa imong inahan? wa ko yun na nga paanakan ka. Si Lily ang kinahanglang muhatag na kong anak kung mubalik siya. Pero sa pagkakaroon, unahon ko ang mga butang nga angay unahon. Ikaw si Lily. O ikaw ang magpakasal ako sa huwis. Pero, Ayaw ka bala ka. pero, Mamahimo kang rayna sa akong panimahe. May kaugalingon kang allowance matag buwan. Og sweldohan ta ka sa pagbarog nimo isip akong asawa. ha? O guman sa duha ka tuig, ipaanular nato ang atong kasal. Unsa? Deal? Og ang anak? Kung matagan ko nimo anak, ang gipalit nga bahay ug yuta ni mama sa isla, ako ihatag nimo. Uban sa dakong kantidad. Deal? Ay, kuan, kanang, Mabuhong ka sa tanan. Kung mahimo ta kang asawa. Dalia. Ugma sa alas 8 sa buntag. Kinahanglan may bawon ako kung unsay mo tubag. ulo. Ulo, no? Unsa man to yung gi-offer na ako? Hala, mahimo kong dato? Kung mahimo ko niyang asawa? Sir Nel, maglakto ko sa gate, sir. Pero kung may lakaw pa ta, hindi lang na ako ilak. Ilak lang mo niyan eh. Pero, uban nilang una ko dress akong pag-inom. Total, kuha naman tayo lakaw. Oh. Yan baso. Ayot, mag-ibis ko. Pisa ka. Sir, Kaya mo ni. may problema ka, sir? Ay. Klaro ba, Bilyo? Klaro ba, sir? Bugat ang imong problema? Gusto ka, Bilyo? Bugat kayo kong problema. Pero naibaw ko. Nga ako rin ni malutsan. Okay ko, sir, kung imo konsultiya sa imong problema. Kung sa imong huna-huna ni Lily, Aha? kanang anis nga tubag ang akong gustong mabati gikan nimo, Bilyo. Unsa imong tan-aw ni Lily? Ang tinuod, sir, kuan, dako siya kausapan. Sukan lang siya madiskusya. Ha? Sama pa nang lit sa unsa? Yan lihok. Ang iyang sinultihan.
lahi na kay sa una. Ha? Tinuod bitaw sir, lahi na siya. Mhm. Ug unsa may nakita nimong kalainan ni Lily sa una ug karon? Sa iyang lihok pananglit. Oh, hinoon sa lihok, hinay na siya. Pero natural na kay nag-agib siya discuss siya. Pero ang iyang sinultihan lahi. Mhm. Ug unsa may nakalahi? Kuan, basta lahi. Pero kuan, mas ganahan ko sa iyang sinultihan karon. Ha? Mao na nabatay na ko niya sir. Di man kami magkasulti pirmi si Miss Lily sa una. Pero kuan, mas kalma siya karon kaysa una. Tingali tungod sa discuss yang lagian. Dili ba sir? Gusto ka? Mahinayin pa ba ang inyong kasal sir? Oh. Nganong nakapangutana ka man niya na, Bilyo. O man, gusto ka nga di mahinayon ang among kasal ni Lily? Dili ba sir? Nangutan na lang oh. Mangutana ko nimo, Bilyo. Kanang magkuha o maghatod ka ni Lily sa ila sa una, may nakita ka bang laing paryente niya? Wa man sir. Ang ira mapapa ang kauban niya sila. Mhm. Mao ba? Unsa ba nang kinabuhi nga ako nasabukan? Marama ko nga sa'yo pagpilit ni Jigger. Naglabad na mahino ng akong uni, ah. Oy, Lili. Ano, wa pa man ka matuga? Ay, nga itong pabutas, Jigger, eh. Maglabad lang ang imong ukon, maghuwat pa ka niya, nga mauli. Lo, unsa ba akong buhato na rin mausap si Jigger? O, akay buhaton, anya, kay di naman na siya mausap. Ang taong bisyoso, di na yun mausap. Pero Bisag kailan mausap taon pa. siya, Lo. Tungod kay siya nga akong gipili kay kang... Kay kang kinsa. Lo. Ayaw na tagunahon nga akong gisulti. May laing kang kapilian nga lalaki, gawas kang Jigger, unsa no? Unsa? O sa Jigger ang gipili nimo. Kay nga niyang tawanan. Mo ba? Lo. O siya kaya kung sayop ang pagpili nimo kang Jigger, Inday. Unsa? Labad siya sa ginikanan kang ng bata. Sa una pa na yung panahon. Gani, kapilan niya makakikakaway nga mana na tungod lang sa paglaban niya sa daw kang buhat sa iyang anak. Unsa? Lisod, kung nang usa ka tao, Inday. Magsugod o agad sa bata pa. Maglisod na ginis paggawas na niyang bisyuha, eh. Unsa? Bosa, kung ako pa ikaw, Inday, dili yun ka magpapagapos pa niya ng Jigger. Ayaw pa kasal niya. Unsa? Ang imong problema karon si Arnel, mao ang imong inahan. Mao na, Bilyo. Ang akong inahan. Nagkasulti na ba mo ang iyang doktor sir? Humana, og gisultihan ko niya nga delikadong kahimtang sa kuinahan. Og kinahanglan bantayan siya sa tanan niyang buhaton. Mukalit ba siya kuta sir? Mao nang akong nabalakan, Bilyo. Gusto kong hatagan ng sigkalipay. Samtang buhi pa siya. Oh, hatagan gina ninyo og apo sir. Ay, nganong sa tanang butang, apo man gyud ang gusto ni Mama. Nga naman dahil Sir Arnel, doon na ka problema sa paghatag og apo ni mama nimo? Aha? Oo man. Oo, Bilyo. Kuan lang. Sige. Matuog na ko, Bilyo. Igo na tong atong nainom. Oh, ibalik ka na. Oh, hoy. Stop! Oh. Hinani mo dapit dis kama, ha? Ari ka spikas. Ako na nang gialihan, oh. Kita ka. Nanay unlans to nga ay boundary na. Samtang
Unsa? Reklamo? Si reklamo, wa na nimo mauna na. Tawa! Una na agmayo ko no. Kuha na oy. Kuha anak kay mag-uol si mama kung makita na niya. Unsa ka ba? Ngay mo nang gialihan diha og unlan nga tong higdanan. Na, di na tumuso din uy. Si dili. Kuha aligi na. Hay! Samang ka! Panglabay man ni mo unlan. Tungod kay muratag amaw ana. Amaw. Oh, magtiayon tas mata sa akong inahan. Busa mulihok ta sama sa magtiayon. Hoy! Irog dito. Ipagunahunaan na nga ugon sa diha pa. Unsa? Ay, dipid na ako eh. Dito ka o, dapit dito. Uy, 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 Ay, uy, dress uy. ko pwesto. Inay, bita pwesto ha. Paghilom dia. Laing ka gunahuna da. Ug ayaw pagbuot ha. Nalimot tingali ka. Huwag ko malimot. Oh, ay Imong pagbuot. kwarto. Ayaw pagbuot. Duka na kay ko. Tan pa, oy. Hoy, hoy, hoy. Nakainom ka no. Huh. Sus, palahubog sa daig ka. Wala hubog na. Sakpan. Hoy, karon lang ko mainom. Kaya dako ko problema. Dako ko problema nimo. Ako? Ugma alas 8 ha. Kinalang mo desisyon ka na. Magpakasal ka na ako o may daotang mahitabo sa imong amahan. Oh. Alas 7 na. Dawa na sad. Ikaw. Oh, Grabe sige mo. sakit ka, oy. Kaya naman. Nga mo tingog ka dyan. Pagdupa na to, dirim tingog din ka. Kasi pagtunin mo na ko ungo, makuyawan ka. Tawa lang eh. Bangon na diya. Ay, hayag naman di ay no. Ay, tayag naman diya eh. Dagway ba mo. Oh, doon na pa kayo sa oras ha. Ha? Sa desisyon. Desisyon. Untop alas 8. Kinahanglang mutando ka na nga magpakasal ta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!